May hapon. Maayong hapon. May hapon. God bless. God bless. God bless. Unsa man ang kahulugan sa sakramento sa pagbunyag? Ang una nga kahulugan niya, mga igsuon, sukaranan sa tibuok Kristohanong kinabuhi, ag sa kinabuhi diha sa espiritu ug pultahan padulong sa ubang mga sakramento. So mauna mga igsuon atong i-explain, no, ginagmay lang. Ang sakramento sa pagbunyag, mga igsuon, sukaranan sa tibuok Kristohanong kinabuhi. Unsa man ang sukaranan, kay medyo lalom nga binisaya, gigikanan. Kana bitawng asa nagsukad, asa naggikan. So kini di ay sakramento sa bunyag, sukaranan sa tibuok Kristohanong kinabuhi. Diri magsugod tanan. Kining sakramento sa bunyag mauni ang sinugdanan, mauni ang dapat kuhaon una sa tanan before nato madawat ang uban pang mga sakramento. Maunay pasabot sa sukaranan sa tibuok Kristohanong kinabuhi. Nganong niingon matag tibuok Kristohanong kinabuhi? Kay kini di ay mga sakramento, mga igsuon, nagsunod kini sa mga ang-ang o mga mahinungdanong gutlo sa atong kinabuhi. Diba? Niingon ko ninyo last week nga pagkatao sa bata, makadawat din siya una, pinakauna gyud ang sukaranan, ang sakramento sa bunyag. Inig-abot niya grade 3, madawat dayon niya another sacrament, ang sakramento sa pagkalawat sa lawas ug dugo ni Kristo, mauna ang santos nga misa. Dayon, pag-abot niya second year, no, high school or third year or first year high school, grade 7, grade 8, grade 9, madawat na pud sa bata ang ikatulo nga sakramento, nga mao ang sakramento sa kumpirma, confirmation. Human aning tulo, di man gyud malikayan, mga igsuon, nga muhamtong na ang bata, no, mahimo ng adult, diha magkadaghan ang sala, no, magdugang ang sala. Mao na dayon ikaupat nga sakramento nga dili lang kausa kuhaon, ha, kundili kung mahimo kada bulan, kung maglisod gyud at least once a year, ang sakramento sa kumpisal. O another sacrament na pod, mga igsuon. Karon kay naamang gyoy sakit, no, naamang gining sakit sa ato ang lawas, no, musinati man gyud tag sakit, mao nang naa na pud tay madawat nga lahi na sab nga sakramento, another sacrament, nga kung kita magsakit, naa kining nanata ikalima na ang sakramento sa pagdihog sa masakiton. Karon kay gusto man ang bata magpari, another sacrament na pod, mga igsuon, ikaunom, ang sakramento sa pagkapari. Karon kay di man siya gusto magpari, gusto man siyang magminyo, so naapoy lahi nga sakramento alang sa magminyo. Mao na pud na ikapito nato ang sakramento sa kasal o kaminyoon. Okay, nagets nato, mga igsuon. Maunay pasabot tibuok Kristohanong kinabuhi, from birth to death, naagid ning pito ka sakramento. Og ang bunyag mao ang sukaranan, mao ang sugod, beginning, ang starting point, no, sa tibuok Kristohanong kinabuhi.
So maunay unang meaning niya ha. Okay. Ang ikaduha, agianan ngadto sa kinabuhi diha sa espiritu. Nganong agianan ngadto sa kinabuhi diha sa espiritu? Kay of course isip nagsunod ni Kristo mga igsuon, gisaaran ang mga apostoles sa wala pa misaka ang atong Ginoo sa langit balik sa amahan, nisaad ang atong Ginoong Hesus dawata ang Espiritu Santo, receive the Holy Spirit. So kini di ay kinabuhi natong Kristohanon mga igsoon, kanang nagsunod ta ni Kristo, naa di ay no sa tibuok Kristohanong kinabuhi nato ang balaang no ang Espiritu Santo. So kung kita nabunyagan, welcome na kita, gi-welcome na kita ni anang pag-uban sa Espiritu Santo sa tibuok natong kinabuhi. So maunay meaning mga igsuon nga agianan kining sakramento sa bunyag ngadto sa kinabuhi diha sa Espiritu. The Holy Spirit is with us. Kita mga Kristiyano. Okay? So maunay meaning anang agianan ngadto sa kinabuhi diha sa Espiritu. Ikatulo nga meaning sa sakramento sa bunyag mga igsuon, pultahan padulong sa ubang mga sakramento. Pultahan, door, padulong sa ubang mga sakramento. Dili nato madawat ang ubang sakramento kung wala kita na bunyagi. Maunay pasabot nga agianan or pultahan padulong sa ubang mga sakramento. Unahon gyud og dawat sa bata or sa tao ang sakramento sa bunyag. Now mga igsuon mga tanat, nganong ingon ana man ka importante ang sakramento sa bunyag? Nganong makaingon man ta sukaranan, gigikanan sa tibuok Kristohanong kinabuhi? Nganong makaingon man ta agianan ngadto sa kinabuhi diha sa Espiritu? O nganong makaingon man ta pultahan padulong sa ubang mga sakramento? Nganong ingon ana siya ka bililhon mga igsuon? Kay di ay, sige ha, timan pinaagi sa pagbunyag, number 1, nalingkawas kita gikan sa sala. Now ato ning klaruhon unsa ni nga sala? Sa in English mao ni ang original sin. Now atong klaruhon daan ang original, kay basin maguna-huna mo nga kanang original ba, kanang authentic tinuod nga sapatos, no, original nga sanina, branded, dili na maoy kahulugan mga igsuon sa original, no? Ang pasabot nato sa original sin, root word origin. Unsa man ang origin? Gigikanan. Ang meaning di ay sa original sin, ang sala nga atong gisunod gikan sa atong mga ginikanan. Kay once matawo ta mga igsuon ang sala, naa gina nato. Kanang gitawag nga sala nga panulundon, sala nga atong gisunod gikan sa atong mga ginikanan. Maunay original sin. Okay? So dili original din peke nga sapatos, original nga sapatos, dili. Aron dili mo maglibog kanang root word original sin, gigikanan. So kana nga sala mauna ang nawala once gibunyagan kita. So kay basin man gud maglibog mo nga, Father, human pagbunyag ba, inig ka dagko na namo, inig ka hamtong na namo, nganong makasala man mi? Nga, niingon man ka nga, pinaagi sa pagbunyag, nalingkawas kita gikan sa sala.
Kay of course, naa may gitawag mga igsuon nga concupiscence. Concupiscence. Unsa man ang concupiscence? The tendency to sin. So bisan pag nahumana kitag kabunyagan, nawala na ang original sin, ang sala nga panulundon, pero kining gitawag nga the tendency to sin naa. Mao nang karon hamtong na kita, nakasala kita. Pero ayaw kabalaka kay naapoy sakramento nga mukuha ana. Ang sakramento sa kumpisal. Okay? So, maunay meaning sa nalingkawas kita gikan sa sala. Next. Number 2. Pinaagi sa pagbunyag na tawo kita ingon og mga anak sa Dios. Now, mga igsuon, I think ako para nako, this is the most important. Kay upat manggud ni. Kining natawo kita ingon og mga anak sa Dios. Kay abi ninyo mga igsuon, human natog kabunyagan. God gave us the privilege to call Him our Father. Mo nang para nako, mauni ang importante. Mauni ang pinaka-importante nga pinaagi sa pagbunyag na tao kita ingon og mga anak sa Dios. Now, kanunay na akong gibalik-balik. O ako na pong ibalik karon, no? Para mas masabtan gyud nato unsa ka importante ang bunyag nga sa kasaysayan sa atong simbahan mga igsuon, no, sa Katolikong simbahan. Ang pagbunyag dili dali makuha. Wala pa man tong infant baptism, no, kanang bata bunyagan, puya bunyagan. Sa una, sa bag-o pa ta, no, isip Kristiyano, no, sa kasaysayan nato sa una, ang ginabunyagan mga hamtong, no, mga dagko adult baptism, no. Ang bunyag sa una mga igsuon dili dali. Dili pareha karon nga usara ka adlaw ang seminar, dayon mag-schedule na dayon og bunyag, no, pila ra ka siguro na kinatasan siguro usara ka semana, no, ing ana kadali karon, no, magpabunyag, no, dayon dili pag yun musipot ng mga maninoy, no, mga ginikanan dugay pa paanhaon, mga late pa ana. Pero abi ninyo sa una mga igsuon, ang sakramento sa pagbunyag dugay kaayo ang proseso. Before ka mabunyagan, it will take months, bulan, mga bulan, no, nga katesismo, mga bulan nga ikaw magpenitensya, mga bulan nga ikaw, no, maghinulsol sa imong mga sala, mamalandong, mukat-on sa mga Katoliko, no, nga mga pagtulunan. Dugay kaayo mga igsuon ang proseso. Dugay kaayo. Kanang andamon gyud ka nga dili hilaw. Andamon ka nga dili alang-alang. Daghan kay itudlo sa imuha, daghan kaayo kang pamalandungan. No, imo pang tan-awon ang imong kaugalingon, no, imo pang isalikway ang imong mga sala, maningkamot ka. No, it will take months. Sa una, pila ka bulan. Mauna mga igsuon nga pag-abot na gyud sa adlaw sa bunyag, human sa pila ka bulan nga pagpangandam. Dili ra ba sayon? Dili sayon mga igsuon. Human sa pila ka bulan nga giandam ka sa adlaw sa imong bunyag, pag-abot na sa takna nga mag-ampo na sa amahan namo. Abi ninyo ang mga Kristiyanong igsuon nato sa una, maghilak sila sa kalipay. Maghilak sila sa kalipay.
Nganong maghilak man sila sa kalipay. Tungod kay finally, human sa pila ka bulan nga kalisod sa pagpangandam. Human sa tanan nga tan-aw namo among kaugalingon nga labing ubos, labing hugaw. Matawag na gyud kanamo, o Dios nga among amahan. Salamat o Dios, salamat amahan. Maunang manghilak sila sa kalipay. Nga finally makaingon na gyud mi, our Father, amahan namo, anak na gyud mi nimo amahan. Ingon anak kanindot mga igsuon sa una. Munang kanunay tayong manghinaot nga ang atong mga parokya, dili pud unta sayon-sayonon ang pagpangandam sa bunyag sa bata. No, kay ang bunyag karon mga bata naman. So ang mga ginikanan mauna ang purmahon. Dapat dili alang-alang. No, dapat dili sayon-sayonon, dapat dili dali, dapat dili hilaw. Dapat sigurado nga ang mga ginikanan ug mga maninoy ug maninay, kay ang mga maninoy ug maninay dili lang mana pang pinaskuhan, no? Ang ilang trabaho kuan man pud sila ikaduhang ginikanan. So kana mga igsuon makita nato nga dapat sub-sub pud ang katisismo ana, pamalandong no sa ginikanan ug sa mga maninoy ug maninay. Kay dapat good models. Kay inikadako sa bata ang mga ginikanan, at least ilang matrabaho ang ilang trabaho as the first catechists sa ilang mga anak. So kamo mga ginikanan nga naminaw karon, palihog ko, hinumdumi ba sinalimot ta. You are the first catechists to your children. Ayaw paabuta nga ang inyong mga anak moabot pa og grade 3 ay bisitahon og katekista sa eskwelahan. No, sa balay pa lang daan, once makabalo na ang bata sa mga actions o mga words, tudluan na sila sa pagpanguros, etc. Mga basic prayers, Our Father, Hail Mary, Glory be to the Father, ana. Okay, so maunang sub-sub dapat ang katesismo nga madawat sa mga ginikanan. Dili alang-alang, dili hilaw, dili sayon-sayonon. Dapat makasabot yun ang ginikanan nga you are models. Ug mga maninoy maninay, dili lang barkadas mamagpapa, kundi second parents sa bata. So dapat good model. So mao nay pasabot mga igsuon nga nahimo kitang mga anak sa Dios. Ikatulo, pinaagi sa pagbunyag, nahimo kitang mga sakop sa lawas ni Kristo ang simbahan. Now, unya, kung maabta nato, atong maisgutan, unsa ka importante ang pagbunyag sa sulod mismo, sa simbahan, sa parokya, kung asa ang bata ug mga ginikanan na bilong. This is very important. Kaya naamang goy ubang ginikanan nga dili sila taga diha pero ganahan sila kay lami picturan, like ang katedral no, ang Santa Filomena, pero dili sila taga Santa Filomena, ganahan lang sila magpa-picture. Mga igsuon wala may problema, pero ideally kun mahimo, kun ato gyud untang istriktohon, kun mahimo ang bata mabunyagan kun asa siya nga parokya nagikan, nagpuyo. Ingon man, ilabi na ang mga ginikanan. Kay ang pagbunyag sa bata dapat pagasaksihan sa katilingban, mga silingan nga nakaila sa bata o sa mga ginikanan. Kay sila mismo ang mudawat sa bata, welcome to the community of Christians. Welcome, kauban na ka namo. Kauban na ka, membro ka na sa lawas ni Kristo. Welcome. Sumo na mga igso ng pinaka nindot no nga bunyag event no sa bunyag kana bitawng Sabado Santo. Mao nay the best yun mga igsoon nga panahon nga mabunyagan ang bata ba, kay di ba Sabado Santo
Mao man na ang pagbag-o sa kalayo ug sa tubig, no? Karon naatanan. Ila katong wala pay pandemic, no? Puno kay simbahan, di ba? Magdalatas mga tubig, no, mga kandila atong pabinditahan o kita binditahan. O kita pod sulod anang misa ato pong girenew ang atong pagka-Kristiyano. No, atong ibalik pagsalikway si Satanas, no, iyang mga buhat ug magatuo kita sa Dios Amahan, etc. Now, kanang Sabado Santo mga igsuon nga misa, naa dihay portion nga bunyagan ang kung kinsay bunyaganan. Nindot kay na nga panan-awon mga igsuon kay bunyagan ang bata nga taga diha. Daghang nakaila sa ginikanan ug ang bata bunyagan siya sa sulod mismo sa parokya kung asa na atanan niyang mga kababayan maoy mudawat kaniya nga miyembro sa Kristohanong katilingpan. So kanang Sabado Santo mga igsuon kana agyoy the best nung adlaw sa bunyag sa bata. Kay naagyud tanang parokyano, no, naagyud tanan makasaksi ug maka-welcome sa bata. Karon ang ikaupat nga pinaagi sa bunyag, nakaambit kita sa iyang misyon. Mga igsuon, misyonero di ay ta. Dili di ay ta dapat mag-relax kung kita Kristiyano, kung kita binunyagan. Naa di ay tay misyon. Dili lang unta ipahid nato sa mga pari ang obligasyon, ang responsibilidad sa pagmisyon, sa pagsangyaw sa pulong sa Dios. Kay kamo mga igsuon nga wala na ordinahan, mga dili inordinahan, sama namo nga mga pari, mga diakono ug mga obispo, naapod mo'y trabaho. Kung ikaw politiko, mamahimo unta tang misyonero sa pagkapolitiko, sa imong pagkapolitiko. Nga dili ka mangurakot. Kung ikaw negosyante, unsaon man nimong mahimo kang misyonero, Kristiyano, dili ka manikas sa imong negosyo. No, kung ikaw teacher, dili lang kataman sa pagtudlo sa bata, kun dili mugahin pug kag panahon nga maminaw kay daghang bata, no, OA, KSP, kay kulang sa pansin, kay naay problema sa balay atong paminawon. Dili lang ta mag-apas sa sweldo sa public school, no, kundi mo go beyond kita sa ato ang trabaho. So kung unsa ka, kung ikaw ginikanan, misyonero ka in your own way, no, padak-a ang imong mga anak nga mga maayo ug balaan nga mga bata, no, God-fearing mga tao, mga bata nga mo respeto sa mga tao. So dili lang kami ang misyonero, kamo kitang tanan mga misyonero kita. So kita, human kita nabunyagan, nakaambit kita sa misyon ni Kristo. So palihog, ayaw ihansak namo ang trabaho mga igsuon. Ayaw ihansak kanamo ang trabaho sa misyon. Kay dili lang kami ang misyonero, kitang tanan kay gibunyagan ta. Missionaries kita. No naatay mga tagsa-tagsa ka mga trabaho. Unsaon nga kita malangit ug unsaon pud nga ang ubang tao malangit pinaagi nato. Ang sunod natong isgutan mga igsuon, ang kasaulugan. Ang kasaulugan. Kumbaga, sa under aning kasaulugan ay 1, 2, 3, 4, 5. Ang una, ang rito. Unsa may rito? Katong, siguro kamo nakatambong na og bunyag. Siguro makahinumdum ta unsay flow, no, sa rito. Okay? Mao ni atong isgutan. Ikaduha, asa sa ulugon. Asa sa ulugon. Asa man i-celebrate no ang sakramento. Ikatulo, kanusa sa ulugon. Ikaupat, unsaon pagbunyag. Ikalima, kinsa ang magsaulog. Okay, sige. Ato na lang idiretso no ang rito. Kay siguro nakatambong na mo sa bunyag
Ang una gyud nga mahitabo mga igsuon, 5 kabahin actually ang rito sa bunyag no 5. Ang una gyud nga bahin ang pagdawat sa bata. Ang pagdawat sa bata. So mao ni ang diri nato siguro sa mga nakatambong maka familiar gyud mo ani. Istoryahon una ang ginikanan, dayon ang mga maninoy ug maninay sila maoy istoryahon sa pari ug didto ipadayag dapat madungog gyud sa tanan, madungog gyud sa pari ang tubag sa ginikanan ug mga maninoy ug maninay nga nasabta namo unsa may pangayoon ninyo bunyag klapat klaro. Okay, kay dapat mangayo gyud og bunyag, wala na pugos, kanang free gawas nun nga mahimong Kristiyano, no, wala na pugos. So diha una ipadayag ang tinguha sa pagpabunyag, dayon human ana timaan sa krus, no, nga ikaw iya ni Kristo pinaagi sa timaan sa krus. Mauna nga kurusan sa pari ang agtang sa bata, dayon mosunod dayon pagkurus ang mga ginikanan, sundan dayon sa mga maninoy ug maninay. Human ana, letter B, ang liturhiya sa pulong. Diha ninyo madungog mga pagbasa, dayon dapat ang pari na agyoy gamay nga humiliya, balag dili taas, basta at least mapasabot sa mga ginikanan ug mga maninoy ug maninay nga dili dula kining sakramento sa pagbunyag. Crucial kaayo ang inyong trabaho mga ginikanan, mga maninoy ug maninay sa pagpadako sa bata. Dapat naagiwali nga kanang makasabot gyud ang mga ginikanan ug mga maninoy ug maninay. Human sa homilya naadayon ang pangamuyo sa katilingban, di ba? Katong magtubag, no? Dayon litanya sa mga santos. Kay hinumdum mo ana, no, musangpit din ta sa mga santos. Dayon pagampo sa exorcismo. No, nga pinaagi sa pagampo nga ang bata, no, di gyud masudlan, no, sa dautang espiritu. Prayer of exorcism. Mo nang iapil gid sa wali sa pari ang pagpahinumdum sa mga ginikanan ug mga maninoy ug maninay nga di gyud dapat magdako ang bata nga masudlan na hinuon sa yawa tungod sa bad influence nga ilang ipakita sa bata. Mayawaan ang bata. Because the prayer is not enough. It needs your cooperation. The prayer is there. The grace of God is there. Pero kung di po nato i-maintain, kung ang ginikanan wala na kinabuhing maayo, wala na kinabuhing balaan, ang bata matakdan sa dautan nga kinabuhi sa ginikanan, ang yawa is welcome. Welcome. So, ipasabot gyud ning prayer of exorcism nga unta ang mga ginikanan, please i-maintain nga ang bata di mayawaan. Okay? Human ana, letter C, mao na dayon ang kasaulugan sa bunyag na. Panalanginan sa pari ang tubig, no? Kay numdum mo ana, panalanginan. Kung napanalanginan na, nailahi nga prayer. Kung wala pa na panalanginan ang tubig, naapoy lahi nga prayer. Okay? Human anang pagpanalangin sa tubig, mao na dayon ang pagsalikway sa sala ug dautan. Muna dayon to nga mangutana ang pari sa mga ginikanan ug mga mangugos, isalikway ba ninyo si Satanas? Isalikway. Isalikway ba ninyo ang iyang daotang binuhatan? Isalikway. Pero dapat maminaw ta. Di ayo kumpiyansa kay ug magduka-duka ta. Ingon na day ang pari nga nagatuo ba kamo sa Dios Amahan? Ang tubag nagsalikway. Isalikway na ang Dios. So enough di ta masipyat ana, no? Kay daghan kayong mga instances nga nagloading, no, ang nanambong imbis mo tubag nagatuo, ang gitubag bisalikway pa ang Ginoo, no? So enough dili ta masipyat ana nga aspeto. Human anang pagsalikway mo na din to pagpadayag sa pagtuo. Nagatuo ba kamo sa Dios Amahan? Bla bla bla. Nagatuo. Nagatuo ba kamo sa Dios Anak? Bla bla bla. Nagatuo. Nagatuo ba kamo sa Dios Espiritu Santo? Nagatuo. So mo na. Dayon mangutana na pud ang pari nga sa man bunyagan mo gyud ni bata. Ana. Oo, ana, nakasabot gyud mi
Ayha na dayon mo na inday, ako nagabunyag kanimo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Okay? Human ana, human sa pagbunyag pinaagi sa pagtislob, immersion or pagbukbo sa tubig, mo na ang letter D, ang pagdihog sa holy oil, Santa Lana. No? Ang pagdihog sa krisma, the chrism oil. Duha ka oil, mga igsuon, ang panalanginan sa obispo panahon sa Semana Santa. Lahi ang oil nga gamiton sa bunyag, kumpirma, ordinasyon sa pagkapari. Lahi pud ang oil nga gamiton alang sa masakiton. So duha ka klase nga oil ang gamiton, no, ang panalanginan, chrism oil ug oil for the sick, no? So ang gamiton nga oil para sa bata diha sa bunyag mao ang chrism oil. Okay? Human anang diri na mga igsuon sa temple area sa bata diri. Kani bitaw kun asa atong alimpulo, no? Alimpulo ba na? Dayon, human ana mga igsuon, mao na din ang pagbiste sa saput sa bunyag. No? Nga unta magpabilin ang bata nga putli, dili unta mahugawan. So reminder po na napod sa mga ginikanan ug mga mangugos nga ang pasabot nga nung naay puti nga panapton or puti nga sapot kay aron ma-maintain ang kaputli unta sa kinabuhi sa bata, nga dili unta sa mahitumpawak sa kahugaw sa sala. So kana munang bistihan siya sa puti nga sapot or ipatong sa iyang ulo ang puti nga panapton. Human ana mga igsuon, mo na din ang dawata, ang kahayag ni Kristo, no, ang paghatag sa kandila nga dinagutan. Okay? So asa man gikan ang kalayo anak mga igsuon, gikan sa Easter candle, no, kanang sobra, no, Easter candle, kay kana nga kandila gibindisyonan kana sa dihang katong sa Sabado Santo, no, Sabado Santo. So pasabot ana, Easter pod, ang mensahe sa Easter, ang pagkabanhaw ni Kristo nga mao'y naghatag kanato og paglaom nga dili ta mo surrender panahon sa atong mga problema. So mao po nay gamiton nga kahayag sa bata. Now, mga igsuon, sunod ana mo na din ang pagtapos. Mo na din ang amahan namo. Mo na akong giingon ganiha nga pagaampuon ang amahan namo. Sa una, manghilak sila sa kalipay. Manghilak sila sa kalipay kay finally we can call you our Father. Salamat kaayo, Dios, nga matawag ka na namo nga among amahan. So lami unta mga igsuon nga bisan hangtod karon unta mabati sa mga ginikanan ba nga finally ang akong anak mahimo nang makatawag, makasangpit sa Dios nga iyang amahan. Mabati unta na, dili unta lagi basta-basta. Dili gud unta basta-basta, dinalian, mura na lag walay mensahe, mura na lag ordinaryo, kundi mo nang niingon ta sukaranan sa tibuok Kristohanong kinabuhi, kay diha dapat sabton tanan. Dapat nabunyagan ta, nakasabot na ta sa atong pagkakita isip Kristiyano. Ing anak ka importante mga igsuon ang sakramento sa pagbunyag. Mo nang akong hangyo nga unta dili mabasta-basta. Dili nato sayon nun lang ang pagsaulog, dili dali-dalion nga murag walay kinabuhi. Kung mahimo unta hanay na isakto nga katisismo sa wala pa ang pagbunyag, dili alang-alang, dili hilaw ang masabtan sa mga ginikanan o mga maninoy ug maninay, kanang makasabot na sila daan unsa ilahang gisudlan, kanang human sila mabunyagi, kabalo na sila unsa ilang trabaho isip Kristiyano, unsa ilahang bili isip anak sa Dios, nga naa silay pananagutan sa isa't isa, no? Dili na ta maghinakog, no, mag selfish, no, kundili ang atong concern sa uban ato pong ipakita. Muna mga isong daghan kaayo tag trabaho
daghan kay taghinumduman no sa ato ang kinabuhing Kristohanon. So ingon ana unta ka importante ang sakramento sa pagbunyag. Okay? Then human sa amahan namo mga igsuon, mo na din ang pagampo, no? Maghalad kita og pagampo alang kang Santa Maria, dayon ang katapusan nga panalangin. Ana. So mao na ang rito. Murag dili na kay nako na i-detalye pa mga igsuon kay kabalo ko halos kitang tanan kamo nga naminaw karon nakatambong na gyud mo bunyag. No? So, hinaot next time sa inyong pagtambong sa bunyag. Kamo nga naminaw karon sa mga radyo, sa Facebook Live, diri sa akong YouTube channel. Palihog ayaw na pag kanang murag wala bitaw tay pakialam. Kamo nga nakadungog karon kung ma-invite man mo bunyag next time, maminaw ta sa matag detalye sa bunyag. Sugod pagsugod taman mahuman. Ug timan ini akong gipang istorya no maunay hanay, mauni ang rito sa bunyag na anak tanay mensahe. Karon mo diretso na ta sa number 2. Number 2. Asa sa ulugon. Importante kaayo na mga igsuon. Kay dili lang ni mga technicalities, dili lang ni mga asa sa ulugon, kinsa, unsa ang gamiton, kundili matag lugar, gamit nga gamiton, ug ang magsaulog na anak tanay kahulugan. Na anak tanay meaning. So karon number 2 naman ta, asa sa ulugon. Ang tubag sa simbahan, diin nahisakop ang pagabunyagan o ang mga ginikanan sa pagabunyagan. Now makita na mga igsuon sa libro sa simbahan, no, libro sa mga balaod sa simbahan, ang canon law, the code of canon law, na ana sa paragraph 857. 857, canon law. Asa sa ulugon sa simbahan, diin nahisakop ang pagabunyagan o ang mga ginikanan sa pagabunyagan. Now, dili lang ni basta-basta. Sa akong giingon ganiha, naani kahulugan. Nganong diha mangyud sa simbahan kung asa nahisakop ang pagabunyagan o ang iyang mga ginikanan. Kay sama sa akong giingon atong Martes, kanang iyang mga kababayan, kanang iyang mga parokyano, mga kauban sa parokya nga nakaila sa pamilya, mauna sila ang mudawat sa gibunyagan isip bag-ong miyembro sa lawas ni Kristo. Okay? Sila nga nakaila sa pamilya. Mas dako og impact mga igsoon. Although pwede man sa ubang parokya nga wala na ilhi ang pamilya. Total, parihara man na nga lawas ni Kristo ang nagdawat kanila. Pero mas naay lalom ug dako nga impact kun didto gyud sa parokya kun asa nabilong ang bata o ang mga ginikanan. Kay sila mismo ang katawhan mauna sila ang malipayon nga mudawat kaniya isip bag-ong miyembro sa lawas ni Kristo. Now, ang nakanindot manggod kay kaila na sila sa pamilya. Ang parokya, ang simbahan, kaila na sila sa bata o sa pamilya. Mauna nga, naay posibilidad nga ang bata o sila mismo nga nakaila sa pamilya, mutabang sa bata sa iyang pagdako nga mahimo siyang maayo ug balaan nga Kristiyano. Tungod kay naa na sila'y connection daan, nakaila na ang community daan sa maong pamilya ug sa bata. Mauna nga dili na lisod ang pagtudlo sa community ngadto sa bata. I hope that is clear. Okay?
So mauna ang rason kay nganuman sa giingon pa nako atong Martes, pinaagi sa pagbunyag, letter C, nahimo kitang mga sakop sa lawas ni Kristo ang simbahan. So mga igsuon, sa akong giingon, walay problema kung sa lahi sa ubang simbahan o parokya magpabunyag ang bata. Kay the same Christian community, katilingban ang mudawat sa bata, isip bag-ong membro. Pero nganong ato mangyong i-highlight, i-emphasize nga mas maayo unta sa parokya gyud mismo sa bata siya pagabunyagan, because there is already a connection between the community and the family. Nga dili na lisod ang pagtudlo sa katilingban sa bata nga magdako siyang maayong tao. Tungod kay naa na siya sa community. Di ba? No, in fact, no, sa panahon ni Jesus, sa iyahang pagkahimong tao, no, sama nato, nagdako siya sa Nazareth, sa lugar sa iyang mga ginikanan. No? Ni Maria o ni Jose. O kanang iyang pagkabuutan, pagkamaayo, pagkabalaan, dako kaayo og impact ang Nazareth community kang kay Jesus. Dako kaayo sila og tabang sa formation ni Jesus sa iyang pagdako. Simply because nakaila na ang community sa pamilya ni Maria ug ni Jose. Okay? So dako kaayong impact kun ang panagsilingan, no, mauna mismo ang mutabang pod sa pamilya nga ang bata magdako nga balaan ug buutan. Okay? I hope that is clear. Next, mga igsuon, under number 2 pataha, letter B. Kaya ang letter A is about asa sa ulugon. Letter A sa simbahan. Letter B, kabahin kini sa rito. Asa man sa ulugon ang mismong bunyag. So, wala na ta, dili na ta magisgot sa parokya, asa nga simbahan. Kundili, sa rito na sa bunyag. Asa man sa ulugon ang rito sa bunyag. Mga igsuon, I am sure kamo nga naminaw karon nakatambong na mo og bunyag. Okay? Di ba? Nakatambong na mo og bunyag. Unsa may inyong nabantayan? Usara kadapit pagsugod gyud sa bunyag, hangtod mahuman ang bunyag, usara ka lugar ang inyong gitindugan. Okay? Usara ka lugar ang inyong gitindugan. But, mga igsuon, kay katisismo man sultian ta mo nga actually, na ay upat ka lugar, tulo or upat ka spots sa rito mismo sa bunyag. Ug ako mismo nakaapil ko ana sa wala pa ko mapari, seminarista pa ko, nag-eskwela pa ko sa St. John Vianney Theological Seminary sa Cagayan de Oro. Sa among klase sa liturgy, ang among maestro, ang banggiitan nga Monsignor Boy Salvador, gidala mi niya sa usa ka parokya sa Cagayan de Oro nga ang pangalan Echo Church. Echo Church. Didto gipakita sa amua ang ideal nga tulok or upat ka spots ka lugar sa mismong rito sa bunyag. Kaya ang inyong manggong nahibawan, usara ka lugar ang inyong gitindugan. Actually, mga igsuon, maglakaw-lakaw man. Maglakaw-lakaw, magbalhin-balhin og lugar. Now, unsa man asa man ang lain-lain nga dapit alang sa lain-laing bahin sa rito sa bunyag.
pagsugod mga igsuon asa man dapit? Ideally sa gawas sa simbahan. Ug ako nang na-experience, gidemonstrate sa among professor si Monsignor Boy Salvador nga usa ka spot didto sa gawas sa simbahan sa Echo Church. Didto mi nagsugod sa rito sa bunyag. So, timan gawas sa simbahan. Pero ang gibutang dinhi, pwede pod magsugod sa pultahan sa simbahan. So mao na, pagsugod sa rito sa bunyag, magsugod na sa gawas sa simbahan or sa pultahan sa simbahan. Okay. No, naay ni comment nga wala ko sukad nakabantay anang sa gawas sa simbahan. Simply because unsa bay matawag nato ani? Unsa ba? Dire-diretso, unsa ba kinapulan, no? Or siguro basin ang parokya wala lang gyud nakaandam og lugar, ideal nga lugar kung asa gyud magsugod, no, ang sakramento sa bunyag. Pero ideally ang pagsugod gyud sa rito sa gawas sa simbahan or sa pultahan sa simbahan. Now, human sa pagsugod, pag-abot na sa rito sa liturgy of the word, liturhiya sa pulong na nata sa second part, bisan asa from gawas sa simbahan mubaklay na pod og mangita og haom nga dapit. Wala gisulti diri sa libro asa dapit, basta ang giingon lang haom nga dapit, nga walay saba, walay makaistorbo. Ug ako nang na-experience didto lagi sa Echo Church nga human na mo pagsugod sa gawas sa simbahan, nay usa ka lugar didto nga nagsugod mibaklay mi ug sa unahan ni hunong mi og didto gibasa ang mga pagbasa, ang ebanghelyo, ang wali didto sa haom nga dapit, awaaw, walay saba, solemne, prayerful nga lugar. So duha na human sa liturgy of the word etc. ang mismo ng bunyag na gyud kung asa, no, ituslob, no, ang bata or buuan sa tubig, no, ang ulo sa bata, ang bunyag na mismo didto na sa baptisteryo. Actually, kung taga-Dipolog ka na ana sa luyo dapit sa katedral, no, unindot po kaayo sa Santa Filomena, the best ang ilang baptistery. Pero naana sa katedral, sa likod dapit, no, sa pinakaluyo dapit sa simbahan. Mauna ka ng lingin diha, maunay baptistery. So, ikatulo na nga lugar gikan sa giingon nga haom nga dapit diin didto gibasa ang pulong sa Dios, mubaklay na pod paingon sa baptisteryo. Okay? Baptisteryo. Now, naay mga simbahan nga ang ilang baptisteryo wala sa sulod sa mapananglit sa Cebu, no, didto sa parokya sa Lapu-Lapu. Ang ilang baptisteryo naa sa gawas sa simbahan. Okay? So, didto padulong. Now karon, ang ikaupat nga transferan, balhinan sa pagtapos na, ilabi na ka ng musangpit na sa amahan namo, kabulo mo asa, sa tiilan sa altar. Now you know. Now you know. Sa tiilan sa altar. Didto sa duol sa altar. Nga kabulo mo nga no? Kabulo mo nga no? Nganong sa tiilan sa altar? Nganong musulod na ta sa simbahan?
sama sa akong giingon, mura kog nanglimbawt akong balhibo mga igsuon. Kay pagsulod gyud ang simbolo ana, ang meaning ana nga gikan tas gawas. Nganong musulod naman ta sa simbahan didto gyud sa tiilan sa altar. Kay sa akong giingon ninyo atong Martes, kana nga portion musangpit na kita sa amahan namo. Muampo na kita sa amahan namo. And the reason why musulod na ta sa simbahan is because we are now welcome to the Christianity. And we are now welcome sa lawas ni Kristo. We now belong to the church, and above all and the most important nga finally makasangpit na gyud ako sa Dios nga akong amahan. That is the reason why ana nga part before musangpit sa amahan namo, gikan sa gawas musulod na ta because we are now welcome. Salamat o Dios, welcome nako, makatawag nako nimo nga akong amahan. And that is the part nga musangpit na kita, amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan. Pagkanindot, no? Munang makaingon siguro ta mga sana all mga parokya ingon ana unta. Kung unta no ang mga parokya mo follow sa unsay ideal, dili na dula-dula mga igsuon ha nga magbalin-balhin nga walay meaning. No, naanay kahulugan mga igsuon, naanay kahulugan. Nganong magbalin-balhin ta? Ilabi na kana yung gikan tas gawas ug makasulod na kita sa simbahan, dako kay na og meaning mga igsuon nga finally after all the preparation, after all nga ipamukha sa akoa nga ako makasasala, finally makasulod na gyud ko sa simbahan, miyembro na ko sa lawas ni Kristo, and I can finally tell God, my Father, our Father. Number 3, naanatas number 3 mga igsuon under sa column sa kasaulugan. The question for number 3 is kanusa sa ulugon. Kanusa sa ulugon. Letter A, sa labing madali nga panahon human sa pagkatao sa bata. Hala, siguro ang uban karon pa nakabalo. Kay kasagara ang uban magpabunyag. Kasagara ang uban magpabunyag. Kung ano man ang bata, no, pila naman kabulan. Pero ideally, di ay mga igsuon, ang bata bunyagan within the first few weeks. Weeks ang giisgutan mga igsuon. Sa labing madali nga panahon human sa pagkataho sa bata. Ug naatay pruweba ana mga igsuon kay nasulat kana sa Code of Canon Law sa balaod sa simbahan, Canon paragraph 867. Paragraph 867 gibutang dinhi, and I quote, within the first few weeks. Hala mga igsuon. Sige, mangutana ko ninyo, kanus aman mo nabunyagan? Gikan mo na tao. Sige daw, mangutana ko ninyo. Ako, mutubag ko, di ko kalimot. Because I was born on the feast of the Immaculate Conception. No? Natao ko sa piyesta sa Immaculada Concepcion, December 8. December 8. Now, kanus amang ko gibunyagan? Murag natunong ra ko sa giingon sa canon law. Murag natunong ra ko kay wa man gyud ko ni abot og bulan. Maingon pag yun, first few weeks nga naman, gibunyagan ko January 7.
January 7. So, usa na lang kaadlaw, magbulan na. So at least nabilong pa ko sa first few weeks pa lang ko gibunyagan. December 8 ko na tao, gibunyagan ko January 7. So, weeks pa, dili pa gyud bulan. So, mga igsuon, before ko malimot, mangutana ko ninyo, kanus aka gibunyagan? Sige daw. Kinsa ninyo diha makahinumdom kanus aka gibunyagan? Abi ninyo mga igsuon, importante baya kaayo nga kabaluta sa petsa sa atong bunyag. Yes, magpasalamat ta sa Dios nga natawo ta. Mo nang dali ra natong mahinumduman ang atong birthdays. But for me, and I think the most important is not the birthday. The most important date is the day nga gibunyagan ta. Because theologically speaking, sama sa akong kanunay, balik-balik sa ako ang sa katisismo, ang pagbunyag kanato na apil na kita sa simbahan, sa lawas ni Kristo. Pinaagi sa bunyag, matawag na nato nga amahan ang Dios. So I think our baptism date is more important than our birth date. When we talk about God and our relationship with God, pinaagi sa pagbunyag, kita nahimong mga anak sa Dios. Pinaagi sa bunyag, nahimo kitang miyembro sa lawas ni Kristo ang simbahan. So asa may mas importante? Siguro dili lang magpinulosopo nga importante gyud ang pagkatao, Father, kay usaon nimo pagkabunyag uwa ka na tao. Well, pinulosopo na, no? Pinulosopo. Pero let's not talk about that. Ang atong isgutan is mas dakog impact. So mangutana kog balik. Sige daw. Kanus aka gibunyagan? Can you still remember? So mga igsuon, mauna ang answer sa kanusa sa ulugon. Kanusa bunyagan ang bata. So I hope kamo nga naiplano nga magpabunyag or naabay kailan ninyo nga buros kun mahimo mga igsuon, ideally first few weeks gikan na tao ang bata, bunyagan na siya. Okay? Bunyagan na siya. Letter B, under sa kanusa sa ulugon, normally sa Domingo. Now, I am 100% sure nga karon pa mo kabalo anak. Normally, sa nasulat sa Canon paragraph 856, normally sa Domingo. Now, siguro na ay mangutana ninyo, Father, nganong pwede man sa Lunes, Martes, Miyerkules, taman Sabado? Well, of course, the reason is pastoral. Tungod kay daghan ang schedules. Dili malukop sa usa lang ka adlaw ang magpabunyag. Realidad kana mga igsuon nga daghan gyud ang magpabunyag. Maunang kani akong giingon nga normally sa Domingo idea lang ni, pero for pastoral reasons pwede ra gitugutan ra nga Lunes taman Sabado magpa-schedule, walay problema. Okay? Walay problema. Pero giingon lang nako normally sa Domingo nganuman kay lagi sa akong giingon nga unta makasaksi, maka-witness ang katawhan sa Dios
nga maura po'y mo welcome sa bata as a new member of the Christian community. So that is the reason why Sunday ting panimba sa daghan nga mga parokyano ug diha sa sulod sa misa masaksihan, ma-welcome sa whole community ang bata nga gibunyagan. Naay impact, naay meaning nganong Domingo man, nganong Domingo man gyud kay naa ang katawhan. Mo-welcome sa bata as a new member of the body of Christ. Okay? So karon, letter C, kanusa sa ulugon, letter C. Except for a good reason, baptism should not be celebrated more than once on the same day in the same church. Now, naana siya sa libro Introduction to the Rite of Baptism, number 27. Akong basahon pagbalik. Except for a good reason, baptism should not be celebrated more than once on the same day in the same church. No, idea lang na mga igsuon. Nga kung mahimo unta, kung walay saktong rason, ang bunyag dili na sa ulugon more than once on the same day. So dili dapat magdungan, no, ang bunyag sa duha tulo. So usa ra gyud sa usa ka adlaw on the same church. But that's just ideal. Wala na gi-follow karon simply because tungod lagi for pastoral reasons, for good reasons, baptism ma-celebrate gyud siya og kaduha sa usa ka adlaw kay of course naay rasakto nga rason. So walay problema mga igsoon, like sa cathedral naay magpabunyag o buntag dayon magsunod in taon, no, na ay alas 8, dayon man ay alas 9, na ay alas 10, no. Total dali ra man pud ang rito karon sa bunyag, no, dili na maabtag usa ka oras, mao nang nay magsunod. And it's for a good reason nganong gi-allow na siya. Okay? So dili na nato na problemahon. Idea lang ni kining nasulat sa libro. At least kabalo lang ta. No? Dili na nato na concern. Okay? Do not worry. Padayon ta sa naandan sa mga parokya. Unsa maning question sa number 4? Unsaon pagbunyag? Unsaon pagbunyag? Letter A. Pagtuslob or immersion. So mga igsuon ato nang gisunod. Okay? Kanang immersion, pagtuslob ato nang gisunod. Kaso wala kaayo na gi-practice, but it is there. We can do that. Naay mga parokya nga ituslob gyud ang bata o ang binunyagan, ang gibunyagan. Kay nganuman, ang common nato, ang pinaka-common nga pamaagi sa pagbunyag mao ang pagbukbo or infusion. Okay? Basta at least kabaluta nga dili lang di ay bukbo tanan ang pagbukbo. Now nindot kaayo mga igsuon, ako I highly appreciate, no, ang baptistery sa Santa Filomena diri sa Dipolog. Kay usa ang ilang tubig is flowing, gaagas. So naaman sa rito mga igsuon duha man ka klase. Kung ang tubig wala pa napanalanginan o ikaduha ang tubig nga napanalanginan na, no, sa Easter at Sabado Santo mao man ay gamit, wala pa napanalanginan ang tubig. So diha sa sulod sa rito ang pari manalangin sa siyadaan sa tubig. Okay? Kana. So karon pag abot na sa bunyag, nindot kaayo kay ang bata, no, atong gisunod infusion o pagbukbo kay flowing man,
ipatungod lang ang dapit sa ulo hubon kanang dili malumos ang bata no sa agtang taman diri sa hubon, ipatungod lang sa ginikanan ug sa pari ang ulo sa bata ug maigo na siya sa tubig. So mauna ang duha ka klase sa pagbunyag mga igsoon, either pagtuslob, ituslob, immersion, or ang labing. Now, letter B, under sa number 4, unsaon pagbunyag. Letter B, uban sa hinlo nga tubig nga gipanalanginan sulod sa rito sa bunyag. Mauna akong giingon ganiha nga sa sulod sa rito sa bunyag na ay mga panahon ilabi na kung ang tubig wala pa na bless, panalangina na sa pari sa sulod mismo sa rito. Or tubig nga gibindisyonan sa bihilya sa Pasko, katong Sabado Santo, Easter Vigil, di ba? Katong ang atubangan sa altar to ay daghan kay mga banga, mga tab sa tubig. Kay kanang gipanalanginan sa Sabado Santo, mauna ang gamiton sa mga blessing ug sa bunyag. Mauna siya. So, kung na-bless na ang tubig, dili na sa i-bless sa pare sa sulod sa rito. Na ay lahi nga prayer alang sa tubig nga na-bless na panalanginan na. Ug, of course, the most important aspect, mga igsoon, the most important gyud is dapat ilitok gyud ang mga pulong, ang Trinitarian formula. Trinitarian formula. Ako nagabunyag kanimo sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Kung gamito na mga igsuon, that's it. Maunang bisan dili Katoliko, kung ang sekta naggamit sa Trinitarian formula, mahimo ng valid ang baptism sa Katoliko. Diri na pagsulod sa Katoliko. Di na bunyagan ang bata. Kung siya gibunyagan gamit ang Trinitarian formula, that's the most important nga aspeto, mga igsoon. Ako nagabunyag kanimo sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Kana gyud importante. Now, siguro next meeting, next week, next Tuesday, may isgutan na nahan, bisan di ay dili obispo, dili diakono, dili pare, makabunyag di ay. Pero di sa nato na isgutan karon, okay? Ato sa nang para sunod simana na siya. Okay. Now, number 5, mga igsuon, sanglit, kapit naman ang time, no? 8:20, kasaulugan. The question is, kinsa ang magsaulog? Okay, kinsa ang magsaulog? Murag mahisgutan dayon ni nato mga igsuon, no? Letter A, ang ministro. Kinsa man sila ang makabunyag? Obispo, pari, ug diakono. Now take note, diakono, dili pa ni pari, pero makabunyag na siya. Klaro ha? So dili lang di ay obispo ug pari mo'y maka sa ulog sa bunyag. Apil ang diakono kay inordinahan naman ni siya. So siya makabunyag. Now karon, mudinin, dili na day nato paabton pagsunod simana mga igsuon. Nabilong na di ay sa second column. Kini, this is very important. Paminaw gid mo ayo mga igsuon. In case of emergency, this is very important. Bisan kinsa ninyo nga dili diakono, pari ug obispo makabunyag sa bata. In case of emergency, bisag dili ka pari or diakono or obispo makabunyag kag bata in case of emergency. Unsa maning pasabot sa in case of emergency? Kung ang bata ni violate na, in danger of death, nga posible ang bata hapit nang mamatay, nagtinga ang puya, luoy, nag-violate na,
hapit nang mamatay. Bisan kinsa ninyo makabunyag sa bata. As long as, paminaw, mugamit mo sa Trinitarian formula. Bahalag unsay ngalan inyong mahinumduman, Dudong, Inday, ako nagabunyag kanimo sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Kana lang gyud mga igsoon, ug ang ikaduha nga importante nga gamiton nga tubig, dili juice, dili coke, dili tubig nga na-mix na og gatas, Milo, kape. No! Clear, clean water. Clean water sa gripo, sa tabay, sa poso, sa dispenser, basta clean water. Kana ra gyud. Paminaw, balik ko nato ni. In case of emergency nga di na mo katawag og pari, naa mo sa tumoy sa bungtod, layo kay pari, kay kung inyo pang atuon ang pari, pag mamatay na ang bata, in case of emergency, ikaw nga dili pari, silingan o ginikanan, bisan kinsa ninyo, ayaw nag-adtua ang pari. Kung tanaw ninyo, emergency na gyud. Kung inyo pang adtuon ang pari, mamatay na ang bata. Kay layo pa kay parokya, layo kay bihayon pa, gabiin na kaayo. Ang bata hapit nang mamatay. Bisan kinsa ninyo diha, basta limpyo nga tubig. Then ilitok lang yun, Inday, Dudong, ako nagabunyag kanimo sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. I tell you, valid ang baptism. Valid ang baptism. Bisan kinsa, basta in case of emergency, gamita lang yun ang Trinitarian formula. Ako nagabunyag kanimo sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Then use clean water. Gripo, poso, tabay, dispenser, ayaw lang gid ng coke, coffee, juice, ayaw lang gid na. Clean water, limpyong tubig. Okay? I hope nasabtan ninyo na mga igsuon. I hope nasabtan ninyo na. Importante kay na. Ayaw na adtua ang pari. Now karon, Father, valid ang baptism. So igo na lang mo mag-submit sa mga papel dito sa opisina. Pero ang bata dili na balikon og bunyag sa pari. Dili na balikon sa pari ug bunyag ang bata. Once again, emergency, gibunyagan, gigamiton sa Trinitarian formula, clean water, dili na bunyagan sa pari. Kay valid naman ang baptism, na bunyagan na ang bata. Adto lang gihapon mo sa parokya para ma-record ang detalye sa bata. Okay? Ilabi na mo yung mga kaso, mga igsuon emergency. Gibunyagan sa silingan, no? Sa ang bata. Gibunyagan sa silingan. Sus karon kay nabuhi man ang bata. Wa man mamatay ang bata. So, unsa may buhaton, Father? Adto mo sa parokya, isulti ang tanan nga detalye, nahimong valid ang baptism, di na bunyagan sa pari o balik, kay na-follow ang Trinitarian formula, sakto ang gamit nga tubig, igo na lang mo adto sa opisina aron i-record ang bata para at least na i-record sa parokya. Okay, I hope that's clear. Okay, before tamo, hapit na mong 2 minutes na lang. Letter B, mga igsuon, of course, yung sa may involve ani, ang pagabunyagan. Lisod po nung wala ang bata, wala ang bunyagan. So naag yun ang pagabunyagan. Either bata or hamtong. Letter C, of course, naa dapat ang ginikanan. O mga paryente na anak. Then letter D, mga mangugos. Mga igsoon, klaro na to, igo na ang usa. Pwede duha, maninoy ug maninay. Usa or duha. Kabalo mo nganong daghan kaayo ang kuwaon maninoy ug maninay? Maro-maro usahay ang mga ginikanan. Gidaghan nila ang mga maninoy ug maninay para inig abot sa Pasko, daghan pug madawat ang bata nga pinaskuhan. Pero mga igsuon, igo na ang usa o duha ka maninoy ug maninay. Kay sunod meeting atong isgutan, unsa di ay
trabaho sa maninoy ug maninay. Di day kinahanglan daghanon. Pwede daghanon for as long as naay sila'y mahimo. Na sila'y misyon sa bata. And lastly, ang dapat naa kinsa ang magsaulog, letter E, Kristohanong katilingban. Muna akong giingon nga naa ang katawhan nga musaksi aron maura po'y mudawat niya as bag-ong miyembro sa lawas ni Kristo. Now, unsa may mga gabayan, unsa may mga gikinahanglan alang sa mga mudawat sa sakramento sa bunyag. Number 1, haom og masubsob nga katisismo. Mauna ang gikinahanglan. Maunang naay mga pre-baptism seminars sa inyong mga parokya. No? Nga kamong mga ginikanan, mutambong niini, kamong mga maninoy ug maninay, apil usab nga manambong ug maminaw aron makasabot sa inyong obligasyon sa inyong mga tulubagon. Kung ang bata hamtong na, like 7 years old pataas, mahimo na siyang tudluan, no? Hinay-hinay, o andamon na usab siya alang na sa kumpirma ug sa pagpangalawat. Okay? So kung ang bata hamtong na, like 7 years old pataas, 8 years old or 9, no? Kanang grade 1 to grade 3. So aside nga tagaan siya sa masubsob nga katisismo, andamon pud siya alang na sa kumpirma ug sa pagpangalawat. Because basically, no, actually traditionally, ang kumpirma ay pa na madawat kung grade 7 na ang bata. 'Di ba? Maunay atong naandan kung grade 8 na, or kung sa karaan pa second year high school, maunay naandan gyud. Mas maayo ra man pod pastorally, no, kay aron mas daghan pa siyang masabtan og aron mas makasabot siya kay mas taas na siyang edad kaysa anang bata-bata pa siya tudluan kabahin sa mga pagtulunan. So walay problema, no, magpadayon kita ni anang grade 7 or grade 8, no, nga kumpirma kay aron mas makasabot siya kay taas na siyang edad. So baliko nato, number 1, haom ug masubsob nga katisismo. So dako kini nga hagit alang sa mga pari ug mga katikista, or ang kasagara nga gi-assignan ani mga family and life apostolate or ministry, maunay kasagara nga muhatag sa seminar, pwede sab ang mga katikista. Now, muingon gani tag haom ug masubsob, mga igsuon, katugyong dili alang-alang. Maunang sultian ta mo sa kasaysayan sa atong simbahan, no? I mean, sa una, dugay kaayo ang katisismo before mabunyagan ang tao. Moabot pag pila ka bulan hangtod moabot usa ka tuig ay bunyagan ang tao. Well, sa una manggod, ang practice katumang adult baptism, no? Later development naman ng infant baptism. Kung adult baptism, mas maayo gyud, ilabi nagwala gyud siya kasabot, it must take months. It must take months, or ang uban ilabi na karon, no, kay one time deacon ko, wala pa ko mapari, nakahatag ko og katisismo sa hamtong na, no, adult.
So dili gyud siya usa lang ka adlaw. Kitaon gyud nimo siya og pipila ka adlaw, pipila ka mga semana. Okay? So maunay pasabot sa masubsob nga katisismo, dili alang-alang. Kay dapat makasabot gyud ang mga ginikanan ug mga maninoy ug maninay sa ilang responsibilidad. Okay? Dili lang sa ilang responsibilidad, makasabot dapat sila sa kahulugan sa bunyag aron dili nila basta-bastaon, aron ilang tahuron. Okay? So dapat no, alang sa mga naminaw, kung kamo magpabunyag, ayaw mo reklamo nga na ay seminar. Requirement gyud kana. Inyo gyud na dapat no, capital letters dapat agian. No, again, sa una, pila ka bulan ang katisismo mga igsuon aron gyud makasabot ang hingtungdan, aron gyud makasabot ang mga ginikanan. Karon pila na lang kaadlaw ang karon gani, ang pinaka minimum usa na lang kahapon. Ang uban hapon ra gyud or buntag ra tagaan. Ang uban usa ka adlaw. Nain mga parokya nga dili lang usa ka adlaw no. Naay mga 3 days no. Mas maayo, mas dugay, mas maayo pero maulagi na mga igsuon. Naamanggoy mga instances nga kinahanglan gyud po dili siya dugayon. So ang nindot buhaton ani no, mga family and life ministers ug mga katikista nga isulti ang unsay mga importante ug dapat isangyaw o isulti ninyo sa mga ginikanan ug mga maninoy ug maninay. Okay, dapat isulti like basic catechism, basic doctrines, basic teaching sa simbahan. Nga kung sila pangutan-on, ilabi na sa uban nga mga sekta, makatubag sila. No, makatubag sila kay nakasabot sila sa ilahang pagtuo. Mao gani nang daghan kaayong mubiya sa Katolikong pagtuo tungod kay posible wala sila nakasabot gyud sa ilahang pagtuo. Usa ka na kabikil gyud nga posible daghan ang wala pa nakasabot. Maunang ako gani mga igsuon na ay mga panahon nga magwali ko, dili lang ko muhatag og pamalandong. Kanang pamalandong naa naman na nato no. Dili naman na kinahanglan iwali gyud actually. Pero ang pinaka-importante nga panahon sa wali dapat naapoy katisismo. Kay dili nato i-presume nga ang mga Katoliko, tanang Katoliko nakasabot na sa ilang pagtuo na ay mga nominal Catholics lang. Nga Katoliko lang kay nabunyagan pero wala nakasabot sa ilahang pagkakatoliko. Mao nang ako on my part isip usa ka pari na ay mga panahon nga kung magmisa ko dili lang ko maghatag og pamalandong, maghatag ko og katisismo. No, katisismo importante kaayo na mga igsuon. Mga doctrine sa amo po ng trabaho no isip mga pari. Kay dapat masubsob gyud. Haom kanang haom yung kaghaom kana pong dili pod sayop no, dili irehis ng mga pagtulunan no, dili heretical, dili tong mukontra sa ato ang mga doktrina. Dapat haom o kanang makasabot sila no, ipasabot no ang atuang mga pagtulunan sa simple nga pamaagi. Like ako mga igsuon nagtudlo ko diri sa seminaryo og basic doctrines. Ang akong pamaagi kay naamay mga lisod gyud nga mga pagtulunan, mangita ko og analogy. Kana bitawng sayon kaayo sabton sa mga estudyante. Sama ni Jesus no, sama ni Jesus nga kung magsangyaw siya aron masabtan sa mga yanong tao ang langit, mugamit siya og mga imahe nga makarelate
ang mga naminaw, like for example, kung ang mga naminaw, mga mag-uuma, mga farmers nga walay eskwela. So ang gibuhat ni Jesus, nigamit siya sa liso aron i-explain unsa ang langit, unsaon pagsulod sa langit. No? Kung ang naminaw ni Jesus mga mananagat na walay eskwela, ang iyang gigamit nga imahe aron makasabot unsay langit, no, ang mga mananagat, nigamit siya sa imahe sa pukot nga ang gingharian sa langit sama sa pukot nga giitsa sa dagat. Pagbira, naapil ang mga sagbot ug mga maayong isda. Ang mga sagbot gilabay, ang mga maayong isda gihipos. Mao pud na mahitabo sa katapusan sa panahon nga ang mga dautan didto sa kalayo sa impyerno ug ang mga matarong didto sa langit. So ing ana mga igsuon. So alang sa mga naminaw, no, nga importante nga mapasayon pud nato ang ato ang pagsabot, pero dapat dili makompromise ang teaching sa simbahan. No, kay basi nasubraan ra pud kasayon nga nasipyat na, dili na haom sa ato ang buot nga itudlo. Okay? So kana mo'y una mga igsuon, actually nasulat na siya sa libro sa balaod sa simbahan, no, sa canon law, paragraph 851. Canon 851. Haom og masubsob nga katisismo. Okay? Now, balikon ako, kung ang bata hamtong na, pwede na usab siyang andamon alang sa kumpirma ug sa pagpangalawat. No, basically ang pagpangalawat na aman diha sa grade 3, no, or grade 4. Maunay naanda nato karon. So, pwede pod, no, nga diha lang una sa pagpangalawat siya andamon. Although strictly speaking or ideally pwede na gyud unta siya andamon sa kumpirma. Pero for pastoral sake, mas maayo nga padayon ta ng second year high school na siya makadawat sa kumpirma aron taas na sag edad, so mas makasabot na ang iyang utok, no, sa iyahang pagadawaton. Okay? So, letter B, number 1 pata ha. Ang mga ginikanan ug mangugos sa bata, pahimangnuan sa kahulugan sa sakramento ug sa ilang mga katungdanan. Now, mauni ang akong giingon ganiha. Nga dapat, no, ang mga ginikanan ug ang mga maninoy ug maninay tudluan gyud sila nga makasabot sila sa kahulugan sa sakramento sa bunyag ug makasabot sila sa ilang katungdanan, sa ilang trabaho o responsibilidad ngadto sa bata. Okay, dapat gyud tudluan gyud. Mo nang again and again, kun mahimo, dili alang-alangon ang pagtudlo diha sa mga parokya. Dapat haom ug masubsob gyud no nga katisismo, ihatag yun na kanang makasabot yun nga dili alang-alang. Okay? That's number 1, mga igsuon. Number 1 na siya. Now, number 2 nga gikinahanglan nga dapat ang ngalan sa bata Kristohanon, not foreign to Christian sentiment. Mao kana ang nasulat sa libro sa canon, no, ang balaod nato sa simbahan, canon law, paragraph 855 nga ang ngalan sa bata Kristohanon. So of course na ay mga nagngalan og Christian, no, very close to Christ gyud nga pangalan, naapoy mga pangalan sa santos. Dili unta nato, no, basta-bastaon lang og himog ngalan ang bata tungod kay ganahan ta. Kung dili kanang naay kahulugan nga importante. Tagaan ta mo og example mga igsuon nga ang pagngalan nila sa bata tungod kay nasinati gyud nila ang grasya sa Dios. Walay lain si San Juan nga magbubunyag. Nganong ginganlan siya John?
Alang sa inyong kasayuran, ang pangalan nga John or Juan naanay lalom nga meaning. Kabalo mo unsay kahulugan sa ngalan nga John? God is gracious. Na? God is gracious. Or sa Binisaya, ang Ginoo nagpakita og dakong kaluoy. So nindot nino alang sa mga dugay na tagaan ug mga anak. Kay ang kasinatian manggod sa mga ginikanan ni San Juan, silang Zacarias ug si Isabel, tigulang na sila kaayo. Biologically, imposible na gyud unta nga magkaanak sila. Imposible na gyud unta kay tigulang na sila kaayo. Physically imposible. Pero gitagaan sila sa Dios ug usa ka bata. Naburos si Isabel mauto nga sumala sa ilang tradisyon pagkatawo sa bata nganlan unta siya sa pangalan sa papa kay maunay naandan sa ilang kultura. Pero wala siya nganli og Zacarias Jr. Ang gingalan hinuon nila sa bata Juan, John. Nganong John? Because si John bunga sa kamaluluyon sa Dios. God is gracious. Nga bisan imposible nga magkaanak silang Zacarias ug si Isabel, nagmanggihatagon ang Ginoo kanila. Naluoy ang Ginoo kanila, nagpakita og dakong kaluoy. That is the meaning of John. So, kamo nga naminaw, kung naamoy kaila nga buros o mga nakay, pwede ninyong isuggest na nga although ang simbahan wala mangyud na mugos unsay ingalan ninyo sa bata, pero suggestion lamang kini alang sa kaayuhan sa bata nga unta pangalan nga duol kang Kristo sama sa mga ngalan sa mga santos. Kay naay duha ka rason mga igsuon nganong musuggest man gyud ang simbahan nga pangalan gyud sa santos ang ingalan or duol kang Kristo tungod kay duha ka rason. Number 1, aron katong santo nga kapangalan sa bata mamahimong patron sa bata. Okay? That's the first reason nganong kun mahimo nganlan ang bata nga naay pangalan sa santo. Kay kanang santo nga gipangalan sa bata mamahimo ng patron saint sa bata sa tibuok niyang kinabuhi. Okay? Ang ikaduha nga rason aron katong santo nga kapangalan sa bata mao ang magampo sa bata aron mamahimong hapsay ang iyang pagpuyo sa kinabuhi. Ayaw ninyo, well, dili lagi may mamugos, pero kung mahimo, ayaw lang pod unta ngali ang bata sa inyong mga idol nga mga artista. No? Kay in the very first place, katong artista nga kapangalan sa inyong anak, wala kabalo, wala kaila sa bata. So he or she could not pray for the child. Wala siya'y pakialam sa bata. Nahimo lang siyang idol sa mama or sa papa. Wala kaila ang artista kaniya, walay pakialam ang artista kaniya, o glabaw sa tanan, di pud sa gyud kaampo alang sa bata because wala siya kabalo. So mas maayo mga igsuon nga katong anaa na sa langit ang himuon nato nga kapangalan sa bata. Maunang naay mga pangalan nga Miguel, no? Mga anghel na sila, Rafael, Gabriel, no? Gabriel, lami man paminaw, no? Mga pangalan sa mga anghel, Rafael, no?
Michael, na uban duol gyud kang Kristo, no? Christian. O, di ba? Naapoy kung babae, Christy, no? Dayon na ako'y kaila nga ang ilang anak kapangalan gyud ni Saint John Mary Vianney, ang patron sa mga pari. Pero kay babae man ang ilang anak, ginganlan nila og Viana Marie. Oh, pagkanindot. Saint John Vianney will pray for the child all the days of her life. Na nindutan no, naay magampo tungod kay gipangalan kaniya ang ngalan sa bata. Viana Marie. Pagkanindot paminawon. Saint John Mary Vianney, ang patron sa mga kaparian. Naapoy mga pangalan nga Francis, no? Saint Francis of Assisi. Naay kang Mama Mary, no? Mario or Maria. Naapoy kang San Antonio, Anthony. O di ba? Naapoy Ignatius, naapoy Vincent, naapoy Isidore, naapoy Therese. Nindot nga mga pangalan. Buhi nga mga pangalan. Tungod kay naa sila sa langit, nakabalo sila sa atong mga lihok, nagampo sila alang kanato. Okay? Kay naa manggoy mga pangalan nga sa akong lista din no, muna akong giingon last Thursday nga akong wali ag sa ikawalo nga simbang gabi na mga pangalan nga peaches, no, peaches, na ay apples, na ay pie, na gani sa Davao, no, tinuod gyud ni mga igsoon ha, dili ni binuang, pork and beans, pangalan na sa bata. Pork and beans. Just imagine nga nung nanganlan og pork and beans ang bata. Pork and beans. Naapoy binuang, no, nga kanang pangalan sa bata, cellphone. Cellphone kay combination di ay sa Celia ug Ponce. Naunsa na gud kini. So mga igsoon dili unta nato binuangan. No, well wala may problema basta no combination sa mama ug sa papa nindot pud na kay nagpakita man na sa gugma no sa panaghiusa sa bana ug asawa. Pero again, wala namugos ang simbahan kung unsay ingala ninyo sa inyong mga anak. Ang amua suggestion lamang nga unsay makatabang sa bata. Okay? Palihog ko nga kung mahimo, kung naapay inyong kaila or kamo bakaha nga adunay mamahimong mga bata, butangi gyud og pangalan sa Santos. Okay? So karon mga igsoon, human na kita sa number 2. Number 3, kung ang pagabunyagan bata, no, kay wala man gyud siya buot, no? Letter A, gikinahanglan ang pag-uyon sa mga ginikanan. Gikinahanglan ang pag-uyon sa mga ginikanan. Usa-usa kanila or sa guardian kung wala ang ginikanan, no, sa nag-atiman sa bata. Kinahanglan gyud ang pag-uyon. Like one time sa nakabunyag ko sa katedral tungod kay wala man ang ginikanan, ang lola nga nag-atiman sa bata maoy gipangayuan sa consent aron mabunyagan ang bata. So ingon ana mga igsoon, kinahanglan gyud ang pag-uyon sa mga ginikanan. Like na ako'y kaila, ako ganing paryente ang amahan, ang iyang asawa dili Katoliko. So kinahanglan kay naamang gyud ang mama ug papa sa ilang balay, gipananghid gyud sa mama ug sa papa. Dapat muuyon gyud ang mama, no, or sa usa kanila nga ang bata pagabunyagan sa Katoliko. Okay? Now, letter B, napata sa number 3. Adunay maayong kalauman nga ang bata mamatuto sa Katolikong pagtuo kun wala kini ang pagbunyag iuswag usa.
Naamanggoy mga ginikanan, mga igsuon nga subo pamalandungon, mga irresponsable. No? Like for example, wala pa sila na minyo. Dili ni part of the irresponsibility sa parents ha. Siguro a little. Kanang wala pa bitaw na minyo. Dayon naa na sila yung mga anak. Walay sala ang bata. So mabunyagan gyud ang bata. Mabunyagan gyud ang bata. Walay sala ang bata. Pero iangan-angan sa, iuswag sa, kay istoryahon dapat sa pari ang mga ginikanan nganong wala pa sila nagpakasal. Again, bunyagan ang bata. Pero iuswag lang sa, kay istoryahon pa sa pari ang mga ginikanan nganong wala man nagminyo. Naamanggoy mga rason nga mabaw ra kaayo. Like for example, Father, wala man gud mi ikagasto sa kasal. Mga igsuon na may mga programa ang parokya nga kanang mga kaslon matag Sabado sa buntag nga walay bayad. No? Dili rason nga wala tay kwarta. Bisan pag naatay ikabayad, bisag naapay bayad, dili na himuong babag nga walay kwarta, maong dili makasal ang magtiayon. Dili na babag kay ang giapas nato dili man ang hikay. Ikaduha na lang ng hikay, ikatulo na lang ng hikay. Bunga na lang ng hikay. Ang pinakaimportante sa kasal is ang grasya sa sakramento sa kaminyoon nga inyong madawat gikan sa Dios. Maunay labing importante, dili man ang unsay dekorasyon, unsay hikay, mga giveaways nga ipanghatag. Okay? So kana mga igsuon atong klaruhon nga dapat maklaro sa parish priest, no, sa kura paroko, kung ang bata mamatuto ba nga maayo sa katolikong pagtuo. Kung naibisyo ang amahan, kung mahimo maistoryadaan ang amahan, kung unsaon ni siya pagmaneho, no, nga kinahanglan kay mabunyagan naman ang bata, magpakita sila og responsibilidad ngadto sa bata nga bunyagan. Dili nga bati nga ehemplo ang ilang ipakita sa bata. Okay? Kung ang mama sugarol, kung ang mama irresponsable, kung mahimo iuswag usa ang schedule sa bunyag ug istoryahon sa pari ang mga ginikanan. Para at least madunggan sa pari unsay side sa ginikanan ug makatambag ang pari unsay maayong buhaton. Kay dili tiaw mga igsuon ang sakramento sa bunyag. Dili ni binuang. Dili ni basta-bastaon lang og dawat. Kay mauni ang puwertahan, mauni ang pultahan pasulod sa tanang mga sakramento. So dapat maayo gyud ang pagdawat, no? Full consent, maayo natudluan gyud, nakasabot gyud sa katolikong pagtuo, nadawat gyud ang dapat madawat sa mga ginikanan. Okay? So karon mga igsuon, humanata sa number 3. Mu padayon na kita sa number 4. Unsa may mga gikinahanglan, no, mga gabayan. Number 4, ang mga mangugos or mga maninoy ug maninay na ay letter A. Piliun lamang kung siya buot ug andam mutuman sa iyang katungdanan. Kani mga igsuon importante kaayo ni. Kay ako mismo nagdako ko nga ang akong pagtuo nga ang mga maninoy ug maninay taman lang diha sa pinaskuhan. Gadako ko ana nga panghuna-huna nga ang akong maninoy ug maninay alang lang sa pinaskuhan. Mga igsuon, dili baya. Kay klaro kaayo sa rito sa bunyag nga ang mga maninoy ug maninay
mutabang sa mga ginikanan sa bata nga mupadako sa bata nga maayo ug balaan nga Kristiyano. So dapat kamo nga mamili og maninoy og maninay alang sa inyong anak nga bunyagan. Akong basahon naa sa libro sa balaod sa simbahan, Canon Law, paragraph 874, nga pilion lamang ang maong tawo nga mamahimong maninoy og maninay kung siya buot ug andam mutuman sa iyang katungdanan. Dili lang pang Pasko, dili lang pang pinaskuhan. Okay? Dapat ang maong ginikanan, good example iyang mapaningkamutan nga mapakita sa bata, sa pagdako sa bata. Maunang dapat magpakita, no? Kay kita nabayas manggud ta, ilabi na kaning social media nga nisamot na hinuon ang pagtago sa mga maninoy ug maninay, kay ang gipost sa social media kwarta mangyud, pinaskuhan mangyud. Maunang the more nga magpalayo ang maninoy ug maninay, kung tan-aw niya wala pa siya mahatag nga kwarta ngadto sa iyahang kinugos, which is wrong. Munang as much as possible dapat regularly magpakita, mangumusta ang maninoy ug maninay sa mga ginikanan aron ma-follow up ang ginikanan. Dapat magpakita ang maninoy ug maninay sa bata aron mailhan siya sa bata nga siya ay maninoy ug maninay, ug aron makatudlo ang maong maninoy ug maninay sa mga maayo nga mga pagtulunan. Kung naa magaling ihatag, actually part naman gid na si ana, no? Mag-expect naman gyud ta, pero secondary na lamang kana. Dili gyud na mao'y primary purpose nganong naay maninoy ug maninay. Ang primary purpose nga ang maninoy ug maninay second parent sa bata. Dapat mutabang sa ginikanan sa pagpadako sa bata nga mamahimong maayo, buutan, balaan nga Kristiyanos. Okay? Balikon ako pagbasa before kita mo proceed sa letter B. Ang mangugos or ang maninoy ug maninay pilion lamang kung siya buot ug andam mutuman sa iyang katungdanan. Letter B. Ang maninoy ug maninay labing minus 16 years old. Naana sa Canon Law, no? 874. Canon Law, libro sa balaod sa simbahan, 874. Labing minus 16 years old. Okay? Letter C. Ang maninoy ug maninay kun mahimo as much as possible Katoliko, nakumpirmahan, nakadawat sa First Communion ug nagpuyo og sulundon nga kinabuhi. Dili ni basta-basta di ay. Kinaamang uban nga ilabi dili kayo familiar sa pagtulunan, mupili og mga maninoy ug maninay nga wala niya nahuna-huna kung makatabang ba ni nako nga mapadako akong anak nga maayo ug balaan nga Kristiyano. Kay ang uban barkada sa inom, barkada sa sugal, no, barkada sa bisyo, barkada sa binuang. Mga igsuon, dili di ay basta-basta ang pagpili nato sa atong mga maninoy ug maninay alang sa inyong mga anak. Na siya dapat Katoliko, nakumpirmahan, nakadawat sa Eukaristiya ug nagpuyog sulundon nga kinabuhi. Bahalag usara na kabuok mga igsuon, basta klaro ninyo mga ginikanan nga nagpuyo siyag sulundon nga kinabuhi. Dili man galing perpekto, pero at least kabalo mo, kampante mo nga ang bata magdako gyung maayo. Bisag dili perpekto ang iyang mga maninoy ug maninay. Okay? Dayon, letter D, ang maninoy ug maninay dili ilalom sa silot kanoniko sa simbahan. Naamanggoy mga silot kanoniko, no, mga canonical penalties ang simbahan, like for example, no, kanang mga excommunication, no, kanang dili na makasulod sa simbahan, dili makakalawat, gididaan, no, na ay mga penalty. So hopefully walay canonical penalty ang maninoy ug maninay nga inyong pagapilion.
Letter A, ang maninoy ug maninay dili ang inahan o amahan sa pagabunyagan, lahi gyud ng parents. Lahi gyud mo parents, lahi gyud mo ginikanan, lahi gyud pod ang maninoy ug maninay. Dapat dili kamo inahan ug amahan, maura poy maninoy ug maninay sa bata, no, dili. And letter F, kun ang maninoy ug maninay dili katoliko, siya pagadawaton isip testigo or witness ug kinahanglan nga adunay kauban nga katoliko nga maninoy ug maninay. Pwede ra mga igsuon kung naagyud mo'y kaila nga nagpuyog sulundon nga kinabuhi pero dili siya katoliko, siya pagadawaton isip witness. Okay? Lahi na siya. Igo ra siyang motestigo. Mao nang kinahanglan dili lang gyud pud siya lang, dapat naa gyud siya kauban nga katoliko nga maninoy ug maninay. Okay? So I hope na klaro nato na. Number 5, mga igsuon, number 5. Ang pribado nga bunyag gawas sa emergency dili makahuluganon. Naunsa may pasabot ani? Kun mahimo gyud. Sama sa akong giingon, naingon na nasulti na nako ni sa previous nga paghisgot nato kabahin sa bunyag. Nga kun mahimo saksi na agyod ang katawhan or pipila sa katawhan nga musaksi sa pagbunyag sa usa ka bata sa ilang katilingban. Dili gyud meaningful ang private baptism. Gawas kon emergency. Okay? Mao nang ang pinakanindot nga bunyag kanang sa Sabado Santo, pagbag-o sa kalayo ug sa tubig. Kay naagyud ang tanang parokyano makasaksi, makakita ug mutabang pag-welcome sa maong bata sa ilang Christian community. Ing ana ka importante ang teolohiya, no, ang kahulugan sa bunyag nga kuyog yun sa katawhan. So again, balikon, ang pribado nga bunyag gawas sa emergency dili makahuluganon. So sa man giingon nga emergency, sa alang sa mga karon lang nakadungog, kung nagpuyo mo sa layo kaayong baryo, na ay bata nga bag-ong na anak, apan ang bata adunay sakit sa kasing-kasing, for example, ni violet na ang color sa bata, kay buslot di ay ang kasing-kasing, dayon tan-aw ninyo in danger of death, no, marag anytime murag mamatay ang bata. So karon kay kun mulugsong pa mo didto sa sentro sa parokya aron pabunyagan ang bata, basin dili na maapas, mamatay na tagad ang bata sa dalan. So diha gitugot ang gitawag nga emergency baptism. Nga bisan kinsa kaninyo Katoliko, bisag dili pare, bisag dili diakono, mamahimong mubunyag sa bata in emergency cases. Basta unsay gamiton, tubig nga limpyo, dili juice, dili liquid nga coke, no, dili nang mga naisagol, no, nga chemically na usab na ang components sa water, katug yung tubig, no, nga limpyo. Balag tubig sa tabay, gripo, no, di water dispenser. Muy gamiton dayon. Ang importante, ang pinaka-importante nga gamito ninyo ang Trinitarian formula. Unsa man ang Trinitarian formula? Nga sa inyong pagbubo sa tubig sa ulo sa bata, sa agtang, no, sa hubon sa bata. Moingon mo kung ang pangalan Inday, no, diretsoan na lang ay napagunahon ngalan, or Angel, or saba John, diretsoan na, diretso ngalan kay emergency man. John, ako nagabunyag kanimo sa ngalan sa Amahan, sa Anak,
ug sa Espiritu Santo. Mauna ang emergency baptism. Duha ra gyud importante, tubig nga malimpyo ug Trinitarian formula. Inday, undo, ako nagabunyag kanimo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Kana gyud Amahan, sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Kana gyung tulo mga igsuon mao gyud na isulti. Now karon, what if, Father, ang bata wala na dayon og kamatay, nabuhi ang bata? Bunyagan pa ba siya pag-usab? Dili na. Of course, pangutan-on sa pari unsay gipanggamit, nasulti ba ang Trinitarian formula, etc. Kung natuman, no, ang limpyong tubig, dayon nasulti gyud ang Trinitarian formula, igo na lang ilista sa libro sa parokya ang ngalan sa bata. Dili na siya bunyagan pag-usab. Kaya nabunyagan naman siya in case of emergency. So ayaw na muglugsong pa sa kung nagpuyo mugla yung baryo de naamoy na ibata nga kanang talabangon, no, kay murag kamatyunon tungod kay adunay sakit, no, na depekto, bunyagi diretso na kung naamoy silingan nga katikista kaabag kung tan-aw ninyo murag kung imo kamo ay na mo gawas, no, kamo na nga nasa sulod sa balay usa ninyo mo buhat, no, sa emergency baptism. Ayo na pangita kay malangan na mangita pagkaabag, mangita pagkatikista kay mga lumilihok sa simbahan, kamo nga naa sa sulod sa balay, kamo na diretso. Ayaw na paggawas kay wa na takabalo ang bata basin mo mamatay na sa diretso. Okay? So kana lang mga igsuon. Like dili necessary nga naay sakit, like for example, no, naibata nga wala pa siya nabunyag dayon nalumos, dayon gitabang. Pero taod-taod na nga gitabang ang bata. So naay buhi pa siya pero gitabang pa siya. Naay posibilidad nga basin di gid siya di siya mabuhi. Mao nang diha pwede mabuhat ang emergency baptism kung kinsay naa diha. Buhata, limpyo nga tubig o Trinitarian formula. Ako nagabunyag kanimo inday sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Okay? Kana siya. Now, number 6 nga gikinahanglan. Ang tubig limpyo ug ang bunyaganan or kanang baptismal font o sudlanan sa tubig hinlo ug maanindot, clean and attractive. Munay nasulat sa libro, clean and attractive. Ang dinhi sa dipolog mga igsuon, ang nindot kaayo, no, nga makaingon gyud ta clean and attractive ang sa Santa Filomena nga parokya. Flowing water, no, paagason ang tubig, gaagas ang tubig dayon. Ang design sa baptismal font mura gyud sa og kanang sapa, no, mura gyud sa og kanang nindot gyud sa design mga igsuon. So flowing water, dayon limpyo ang lugar, attractive pud siya tan-awon. Dili nga lago kaayo, no, ang sudlanan sa tubig, lago kaayo ang baptismal font. Dapat maayo pagkaatiman. Maayo pagkaatiman. Okay? And usually ang baptismal font naa na siya kung naa sa sulod sa simbahan, duol sa puwertahan. Pero ideally kung mahimo naa gyud unta sa gawas sa simbahan. Mao nang sa Archdiocese sa Cagayan de Oro, ang pinaka-ideal nga baptismal font kanang gitawag nga Echo Church Parish sa Cagayan de Oro. Echo Church naa gyud sa gawas ang baptismal font kay sumala sa taas nga rito gyud katong original nga rito sa gawas man gyud magsugod. Kay of course dili pa man sa matawag nga anak sa Dios. Dili pa pud ta kasangpit og amahan kay wala pa ta mamahimong anak, no, kumbaga. So naay rito tunga-tunga sa rito nga musangpit na dayon sa amahan didto na sa sulod sa simbahan, sa baba or didto na gyud sa tiilan sa altar. Kay welcome na ka sa pagka-adopted, no? Welcome na ka sa pagkaanak sa Dios. Munang naa na sa sulod sa simbahan. Pero of course kay
siguro limitado man ang lugar, no, gamay mao nang kasagara sa sulod, pero kung maghimo manggaling sa sulod dapat dito gyud dapit sa likod, pinakalikod, di gyud sa atubangan, para symbolic nga pag entrance na, no, welcome na sa dito sa altar, aya na din mosulti sa amahan namo. Okay? So clean and attractive ang baptismal font. Number 7, ang biste sa bunyag puti. So dili lamang panapton nga puti, kundi isulob kini pagkahuman na sa pagtuslob o pagbubo sa tubig. So biste sa bunyag, no, ang vestment puti. Ipasuot kini, isulob kini paghuman na sa pagbubo sa tubig. Okay? And number 8, usa lamang kahaom nga kandila sa bunyag nga mahimong tipigan aron gamiton sa bata sa kumpirma ug unang pagkalawat. Ang atong naandan manggod mga igsuon nga daghan kay kandila. Wala ray problema, magpadayon ta ing ana ra gihapon. Pero kung kamo kinsa dihang naminaw karon nga magpabunyag pa, pag-andam na lang og usa ka dako-dako nga kandila nga mo'y hawiran sa mga ginikanan. Usa lang ka buok. Kay kana day nga maong kandila, taguan pa na aron gamiton sa bata sa first communion niya. Inig ka grade 3 niya. Ug the same candle ang gamiton sa iyahang pagkumpirma, pagdawat sa sakramento sa kumpirma. In fact, mga igsuon, mas nindot pagyod nga kun mulahutay pagyod ang maong kandila mo nang dako-dako gyud mga igsuon ang andamon. Kay kun ang bata puhon kaslon or mamahimong pare, no, the same candle ang gamiton. Very very nice, no, very symbolic. Dayon kung siya pagadihugan, kung siya nagsakit, ang maong kandila mao ang dagkutan. Ug pag-abot sa kamatayon, the same candle. Unsa may meaning ana mga igsoon nganong usara man gyud ka kandila? Tungod kay sa rito, no, alang sa mga nakadungog na sa rito nga isulti sa pari panahon sa bunyag, nga kanang kahayag maunay maggiya sa bata sa tibuok niyang kinabuhi. So very symbolic nga usara ka kandilang dako ang gamiton. Di po tong dako kaayo, no, di po tong Easter candle. Kay maunay kanang dako-dako ra pud ba, no, kanang siguro murag pareha sa ato ang kamot, no, kanina may mga dagkong kandila, no, nga pareha ni ato ang pulse on wrist, no, nga mga dagkong kandila para inig first communion sa bata, mao nga kandila nga gigamit sa bunyag ang kahayag nga naggiya kaniya sa iyang Kristohanong kinabuhi. Pag-abot na sa iyang pagka second year, no, grade 8 or grade 7, parihara nga kandila gihapon ang gamiton aron ang kahulugan sa kahayag nga naggiya sa bata kanag yung masulod gyud ba, kanag yung tagamtam gyud ang mensahe sa maong kandila nga the Lord, the light, no, of hope is with me all the days of my life. Wala ko pasagdi ni Lord. Gigiyahan ko niya nga di gyud ko mapangit-ngitan, di ko mahitumpawak sa ngit-ngit nga dalan sa sala. Maunang kining kandila mag-uban kanako sa tibuok na kong kinabuhi because this will guide my whole life. So kana mga igsuon ang kaimportante sa kandila. So niining takna mga igsuon, I hope naara mo na sabtan